Katibay Vlog. Habang ba nga tatay kapag kaluto na ni manok ka na. Pagwak sa mga arara sa buko. Kay pamula ko sa garden ko sa walay. Bali ni abay mga adat na barang itang kulo sa walay kay bamula ko sa garden. So inshallah Sa ako mga Katibay Vlog ka, gusto sa tabo. I-try tamo namin ay mga Katibay Vlogs sa buniin ako maputi. Kati no nato na nani Violeta. Napay gijeng. Pero mas mami si Tuy Violeta kung pasnya.